Numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:20 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Gobernador Pamela Balicuatro interesado sa pagtuon alang sa pagpatuman sa gisugyot nga 4-day work week. Samtang himuanan og armas sa dakbayan sa Danao, gibungkag sa Police Regional Office 7 mga gamit sa paggama sa illegal nga mga armas nasakmit nga naa karon sa Regional Mobile Force Battalion 7. Tag 20 pesos nga kilos sa bugas humay, mapalit na unya sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang 20,000 ka mga seafarers o 15,000 ka mga pasahero sa mga cruise ship stranded karon dito sa Gulf. Mao ka mga headlines. Subo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita. News updates, adong Biyernes magkasama Marso 6, tuig 2026, weekend na sab. Kumusta man yung kahaponon karon? Labi na kagikan sa naglagiting nga kainit, puting inita makasama labatyagan diri sa Metro Cebu area. Naminaw sila mga radyo karon 612. Maayong adlaw kaninyong tanan og sa tong digital platform DYHP Armen Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app og siguraduhan nga naka-like og naka-follow mo sa DYHP Armen Cebu Facebook page ingon man sa Attorney Rufil Fernandez Banyok official Facebook page. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Si Gobernador Pamela Balicuatro interesado sa pagtuon alang sa pagpatuman sa gisugyot nga 4-day work week, upat ka adlaw lang sa trabaho sa usa ka semana. Kasama mo sa Balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Interesado si Cebu Governor Pamela Balicuatro nga tun-an ang posibleng pagpatuman sa 4-day workweek aron pagpalambo sa productivity, pagpaubos sa burnout ug pag-improve sa well-being sa mga frontliners, public servants ug local businesses sa Sugbo. Matod sa gobernador nga kini base sa datos gikan sa nagkadaiyang mga pagtuon diin ang mas mubo nga workweek makahatag og mas improve nga output sa mga trabahante. Subay sa pamahayag ni Balicuatro diha sa iyang social media, nangayo kini sa sugyot og panahom sa publiko kabahin sa maong ideya. Sa iyang bahin si Vice Gobernador Glenn Anthony Soco, dili uyon sa maong sugyot. Sanglit posible kining makabalda sa paghatag og serbisyo ngadto sa publiko ug makahatag usab og negatibong epekto sa ekonomiya sa probinsya. I don't support that if it is just a reactionary measure regarding the video crisis of the East, because it might cause disruptions, business which would affect our economy eventually. Si Cebu Vice Governor Glenn Anthony Soco. Hinuon uyon siya nga tun-an kini og mamahimong piliun lang ang mga sektor nga moapil niini. I think that can be studied. Maybe specific sectors atong himuon because it's not applicable to all sectors, no? For example, retail, health. You cannot just call on a across the board 4-day work a week, and we might not be in sync with the global schedule. No? So may tabo o diri watay trabaho on a Friday, kung yan ay trabaho dito sa gawas. Si Cebu Vice Governor Glenn Anthony Soco. Gisugyot ni Soco nga sa pagkakaron mahimong magdaginot lang una sa gastuhanan ug paglimit usab sa mga importante lamang nga mga lakaw. Nasayran nga ang maong ideya gikan kini sa proposal sa kauluhan diin posibleng ikonsiderar usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 4-day workweek isip paagi sa gobyerno nga makadaginot sa gastuhanan sa enerhiya samtang nagpadayon pa ang kagubot sa Middle East. Hinuon giklaro ni Palace Press Officer Claire Castro nga tun-an pa kini sa presidente ug wala pay formal nga diskusyon labot niini. Sa pagkakaron wala pa usay formal nga anunsyo sa probinsya labot sa pagpatuman niini. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Veloso DWHP Tatak
RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 sa kahaponon samtang sa duga pang balita. Si kanhi Cebu City Treasurer Ophelia Oliva wanay plano pa nga musayaw pa lang alang sa pagkolekta og buhis sa kagamahanan sa Dakbayan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Wa na'y plano nga mosayaw pa si kanhi Cebu City Treasurer Ophelia Oliva pagkulikta og buhis sa kagamahanan sa Dakbayan. Kini bisan maman kung giawhag usab ni Mayor Nestor Archival pagduso og proposal alang sa pagbasaka sa koleksyon sa buhis sa syudad. Ang kanhi City Treasurer mao ang nanguhos sa nisikat nga mga dancing tax collector sa Dakbayan nitong tuig 2010. Kini gihire usab ni kanhi Mayor Michael Raman nitong tuig 2023 nga manguhos sa sayaw para sa buhis ang serbisyo sa retirado nga tresurero. Gingong plano na usab gakuhaon ni Archival apan mato ni Oliva nga siya gikapoy na pagduso og mga proposal. Di nako, kapoy na kayo singtag balik-balik ka ng proposal. Gingnan kang Mayor Archival nga pasabiton og proposal. Yawa na ko Si kanhi City Treasurer Ophelia Oliva, ang kanhi City Treasurer dismayado sa giproponer nga sayaw para sa buhis o kay gingong watag og igong suporta sa kagamahanan sa Dakbayan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man, Eli Balanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:26 na sa kahaponon. O kini nga portion dalit ka nato sa DTX sa 500. Ikaw doon na ba gihambin nga sakit sa kalawasan? Mag DTX sa 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya dantinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX sa 500 matag adlaw makataba, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sila 5:27. Oy, arita sa DYHP Answer to Win promo karong hapon na mga kasama. O siguraduhan nga naka-like mo ha. Kato mga nagpaminaw di sila mga radio o nyawa pa naka-like sa atong official Facebook page DYHP RMN Cebu. Ay follow o i-like na. O gingon man Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo kanang dunay blue check mark. Nakilid sa pangalan ay blue check mark di amo na official Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo og i-share ang atong live program karong hapon na sa DYHP News Update. Alang sa mga nag-atang sa atong pangutana karon nga nagtagag og gante nga 200 pesos GCash. Ang uban gali di po pa ta nakapangutana pa na may mga answer. Itaw maragyo da pa masid lang po da posible mo ani pangutana. Apan di ara atong pangutana karon nga puna DYHP Answer to Win promo. Pila man to kaadlaw sa usa ka semana ang gitud-an karon nga sugyot ni Governor Pamela Baricuatro. Kabahin sa proposal nga mao ipatuman sa pagpangimpliyo no sa panarbaho. Pila man ka adlaw sa usa ka semana o work week ang gitun-an karong proposal ni Governor Pamela Baricuatro alang sa trabaho sa usa ka semana. Answer na. Tubag na pilagi sa pag-comment sa inyong tubag isuwat na. I-comment na. Diri sa itong live program DYHP RMN Cebu atong news update sa program karon mga kasama. So balikon pila man ka days sa 4 work week ang gitun-an karon ni Governor Pamela Baricuatro mga kasama. 200 pesos lang alang sa swerte mo na naog karon og nagka-follow sa atong mechanics. At oras sila 5:29 dugo ng mga balita.
Himuanan og armas sa dakbayan sa Danao, gibungkag sa PRO7 diin mga gamit sa paggama sa mga illegal nga armas nasakmit og naakaron sa Regional Mobile Force Battalion 7. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Laing illegal gun manufacturing ang nasirado sa dihaga na sakmit ang nagkalain-laing gamit sa paghimog armas human sa dako nga operasyon sa kapulisan sa sitio Manghilaw, Barangay Masaba, Syudad sa Danao niadtong Huwebes. Ang mga operasyon gipahibaw sa 701st Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion 7 sa pagkikalayon sa Danao City Police Station nga kabahin sa pagpahugot nga monitoring ubos sa bakal ng pagbabago from guns to gifts, turning metals into meaning. Nga may programa ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, hepe sa kapulisan sa Central Visayas, tumong sa mga programa aron mapuhag ang illegal gun manufacturing activities sa mga mulupyo sa dakbayan sa Danao. Nasakmit gikan sa maong mga dapit ang nakalinlaing kahimanan sa paghimo og armas nga naglangkob sa electric push drill, bench vices, steel files, metal frame patterns, hacksaw og blades ani, hammers, steel magazine ug ang wala pa matapos nga upper receiver lakip na ang mga bala sa armas. Ang mga nasakmit nga gamit naa sa kustodiya sa 701st Maneuver Company sa RMFB 7 alang sa pagdokumento niini. Si Police Brigadier General Rodrigo Maranan bibutyag nga ang kapulisan sa Central Visayas parin nga mipasalig nga ilang nga pakusgan pa ang kampanya batok paghimo sa loose firearms sa Tibuok Region 7. Atol sa paglingkod nga hepe sa PRO7 ni Maranan, gimatutukan niini ang problema sa loose firearms sa Sugbo nga tungod ani iyang gimanduan ang iyaga mga tawo nga pohagon ni di na gilang rumbuhon mao ang tinubdan nga mao aga mga manghimuay armas sa syudad sa Danao. Kasama mo sa Police Regional Office 7 inyo Radyo Man Arbo sa DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:31 sa kahaponan mga kasama, oy, sa tagadakbayan sa Lapu-Lapu, atag 20 pesos nga kilo sa bugas sumay. Mapalit na unya diya sa mong syudad. Good news ni, labi na karon sus pastilan, mahal na kayong kilo sa bugas. Mukhaan magita kaniadto og 2 cups of rice kasama nga Jerome. Usa na lang kakap o baka tunga na lang kakap. No, tunga na lang sa kung balik G's, magali balik 15, at katunga na lang ana atong kanon. Apan diya sa dakbayan sa Lapu-Lapu, mapalit na yan 20 pesos nga kilo sa bugas. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Giandam na karon sa Department of Agriculture ang kadiwa ng Pangulo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu din adto mapalit sa umaabot ka mga adlaw ang bugas sumay nga tag 20 pesos sa matag kilo. Gipaybaw ni Lapu-Lapu City Mayor Sinit siya nagmaong maayong kalabuan sumay usab sa pagtaas sa presyo karon sa bugas sumay dinhi sa Sugbo. Ang programa nga tag 20 pesos ang kilo sa bugas isubsidize sa Department of Agriculture ug suportado sa lokal nga kagamhanan sa syudad. Alang kini sa marginalized nga mga sektor din makapalit sila og tag napulo ka kilo sa matag simana. Naglaom si Chan nga mabuksan ng kadiwa ng Pangulo nga posibleng ana ibutang sa Lapu-Lapu Public Market karong buwan sa Abril aron pagsiguro sa hapsay nga pagpatuman sa programa. Gidasig ang mga beneficiaries nga morehistro og magdag valido nga ID aron sa paspas ang ilang pagpalit sa maong bugas sumay diha sa kadiwa ng Pangulo. Ang LGU sa Lapu-Lapu gikatakdang mo pirmag memorandum of agreement kon MOA tali sa DA alas pagpatuman sa maong programa. Kasama mo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ining Radio Man Ken Galinea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Oras sa 5:33 sa kahaponan ato balikan ang ato ang DYHP Answer to Win promo. Karong hapuna ato pangutana pila man kaadlaw sa work week ang gitun-an karon ni Governor Pamela Baricuatro mga kasama alang sa adlaw sa ating trabaho sa usa ka semana. Tubag sa inyohang saktong tubag nga hunahunaan. Kato-ato ang na-mention pinagi sa report ni Radyoman RV Veloso ha. Di pa lang gidugay sa naunang portion sa ato mga balita diri sa DYHP News Update. At oras sa 5:35 na libreng wellness o grooming services alang sa kababayan nga personnel sa CPA gipaabot sa ahensya subay sa pag-obserbar sa Women's Month. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN
Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, may paabot og libreng wellness o grooming services ang Cebu Port Authority kon CPA ngadto sa kababayen-an nga mga personel ni ini karong adlaw. Ang Beauty and Wellness Day nga giorganisa sa CPA subay kini sa pag-obserbar sa Women's Month karong buwana. Atol sa maong kalihukan nakadawat og libreng wellness o grooming services ang CPA women personnel sama sa libreng haircut, manicure, pedicure, massage services, facial cleaning o rejuvenation. Kini nga inisyatiba parte usab sa Gender and Development Program sa naasong ahensya nga nagtumong sa pag-promote og self-care, work-life balance ug overall wellness alang sa kababayen-an. Kasama mo sa balita ako inyong radyoman Ramart Pugoy DYHP, Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagpalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginawa sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:36 sa kahaponon mga kasama, ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors. 100% ang himo sa Life Extension sa USA ug labaw sa tanan, aging serbisyo publiko. Nagpadayon ang libreng medical consultation sa Life Extension Vitamin D3 sa mga clinics niini. Osmeña Boulevard, Cebu City, Boyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, samtang sa Barangay Kansaga, nasa ADM Building, sa Konsolasyon. Lunes ngadto sa Sabado alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras alas 5:36 nadug ka pa mga balita, DYHP News Updates ug DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdom.